God, Lord, or what happened? Self-righteousness ato imong sa palingon without Christ. Tungod kay nahigugma ta sa atong Dios. Kana pasayloon ka kay Diyos na may. Okay. What did John say? Coming out, sorry for spelling, coming out of the outer space. So ato na mabasa gikan sa Pinadayag 21 versikulo 2. Okay, ingon diha, kung nakita nako ang balaang syudad, ang bagong Jerusalem nga nanaog gikan sa langit gikan sa Dios, inandam sama sa usa ka pangasaunon ang ginandayanan alang sa iyahang pamanhunon. Kung maghisgot tag niandayan man God, inibalik sa Ginoo, okay? The second coming, pagbalik sa Ginoo, ang kanang Jerusalem dili pa na, or I mean siya, okay? Di pa siya mong tulob sa yuta. O sa gitawag nato nga human sa kalibog ka tuig, third coming, ang Jerusalem ikanaog apan dili pa sa diretso ipatulob sa yuta. So mura sing gitawag dayan. Yan ang panahon na ang mga katawhan sa kaaway ilan na siya nga tipukol o niya ilahang tistingan og gubat ang Jerusalem. Okay? So paibugod pa sila na ng panahon na. So muna siya gitawag nga Holy City. Okay? O pwede ra ibutang diha sa inyong tubag Jerusalem. O Jerusalem. So daw pangasawunon. Okay, ato na explain niya. Number 2, what will replace planet Earth someday? Unsa may ipuli ni ining atong kalibutan ugma damlag? Okay, ang bersikulo 1 sa kapitulo 21 nagaingon, unya akong nakita ang usa ka bag-ong langit ug ang usa ka bag-ong yuta, kay ang unang langit ug ang unang yuta nangahanaw naman ug ang dagat wala na. Okay, abot pasabot ini nga bag-o dili kay mawala ning earth totally, kundi limpyuhan ang kalibutan sa pagsunog sa katong kalayo. Okay? So mahimo siyang bag-o. Dayon pagkahuman ni ana, ipapuyo ta diri balik sa Ginoo. Same earth lagi hapon. Dili kay mo nang uban nga mawala ni mubuto karon ning earth. Okay, matunaw ning earth niya. Magbuhat na pud ang Ginoo, lain na pud nga earth. Kun dili mao ra gihapon ni sunugon lang sa Ginoo aron nga mahimong abo ang tanan unya ato na lang pagatumban. Unya naay gingon diri sa ikaduha nga pangutana nga sa bag-ong langit ug bag-ong yuta mawala ang dagat. Okay? So unsa di ay nang pasabot diha nga dagat kay ato mong gitun-an sa tuong prinsipyo nga literal kun ato mapamatud-an nga literal o simbolikal kun ato mapamatud-an nga simbolikal. Now daghan ang ingon gyud nga mga tao nga ang dagat kuno abot sa bag-ong langit ug bag-ong yuta wala na. Okay? Kung imong lantaw nga nung wala man dagat, pagsulat ni Juan Manggod Revelador, dito siya gibutang sa Patmos, ang dagat nahimo niya nga kagulanan. Tungod kay nasiparar siya sa iyahang mga amigo, nasiparar siya sa iyahang katong kuloy-anan sa daghan nga mga tao. Siya ra usa perting mingawas iyang kinabuhi. Muna nga sa diha nga naa siya sa Patmos, naglingkod siya sa Patmos, naglantaw ngadto sa iyahang kinuy-anan kaniadto sa iyang mga amigo, higala, parente, ug usa pa. Naglantaw siya nga kanang dagat siyang kinabuhi, nahimo na siyang kagulanan siyang kinabuhi. So nagpasabot kini siya nga sa pagsulti ni Juan Revelador nga wala nay dagat, nagpasabot siya nga didto unya sa bagong langit ug bagong yuta, wala nay kagulanan. Mauna nga kun imong lantaw na iya sinulat niingon gyud siya didto wala nay paghilak, wala nay pagbako, wala nay pagminatay tungod kay kana siya nga mabutang kagulanan. Okay? So kung yung tanga wa nay dagat, okay? Kuha na siya simbolikal. Okay, buti pasabot ni anak ni John is ang iyahang mga kagulanan. Kaya nga naman, pag abot dito na may tuburan sa kanang gitawag nato nga atong sapa ba no? Naamong gihapon. Okay? So mag-end gihapon na siya ngadto sa gitawag nato nga dagat. Number 3. Anyway, usa tubag ato new heaven and new earth. Number 3, how does the post-apocalyptic world come into being? Og ang naglingkod sa trono miingon, tanawa, akong gibag-o ang tanang mga butang, siya miingon, isulat kini. O, isulat na ninyo. Okay? Kay kining mga pulong nga kasaligan og matuod. So, sa tubag, ang Dios maghimo sa tanang butang nga bag-o. Okay? So buti pasabot nga kining tanang butang ato karong gitagana sa kalibutan
Okay, tanan diri nga atong ibilin hotdon gini sa Ginoo sunog. Human unya bag-o na gyud ayon tanan. Ikaapat, what will God create for believers? Unsa ba himuon sa Ginoo ngadto sa mga tumutuo o sa iyang katawhan? Versikulo 10, kay siya nagpaabot man ni adtong lungsod nga may mga patukuranan nga ang magtutukod ang magbubuhat mao ang Dios. Wow, kanindot. Nga dili hinimo og tawo kundi ang Dios binulig himo. Okay, so a city whose builder and maker is God. So kung ang Ginoo gani mo magbuhat niini, ilabi na sa kanang magplano sa usa ka butang, nindot kayo. Muna nga tubuti ang Ginoo nga mausay mo panday sa imong ugbaon tungod kay ang Ginoo imong tubutan 101% ang imuhang kaluwasan. No? Kung imong tugutan, mauna nga kanang pulong-pon, ikinahanglan ang imong response dili ina magpugos ang Ginoo sa kaluwasan. Okay, so butang lang diha, balay nga gipanday sa Dios. Ikalima, what name will God give the city? City created by Him. Okay, gusto na ko, kitang kanon basa ani. Okay, ready, go. Apan pagibay mo pagmaya sa kansuran dila sa akong gibuhat. Kay ang akong gibuhat ang Jerusalem na usa ka pagmaya. Ug ang iyang katawhan nga sa kalibay. Ako magmaya dila sa Jerusalem ug maglibay dila sa akong katawhan. Diha hinahini wala na manungan nga tingog sa pagkilap sa kabuo. See? So pinsa may dili ganahan ng puyo. Nga niining kalibutan atong ipuy-an karon puros ng Diyon. Problema inig-in sa man bayron nun sa tubig, sa kuryente, bayron nun sa eskwelahan, bayron nun sa unsa pang mga palitunon, mga personal nga mga panginahanglan. Problema. Okay? Unya away pa sa panimalay, away pa sa simbahan, unsa pa na nga away atong magdangtan. Mao na ang langit nga ingon sa Ginoo, nindot kaayo kay tungod. Lunlon kalipay, walay paghilak, walay pagbako, walay kaguol. So, ano di man tamangan doy ani? So, mao ni sa ang gitawag nato nga Jerusalem. So, ayang halan mo gid ang New Jerusalem. Ikaunom, kay pareho basa. Ang iyang mga tiil pindong diha sa bukid sa mga ulo. Ana at bang sa Jerusalem sa silangan. Ug ang bukid sa mga olibo magpikas ikan sa silangan ug ngadto sa kasadpan pinaagi sa dako ang ulo. Natungod ni ana ang katuga sa bukid sibog ngadto sa amihan. Ug ang lain na tunga ngadto sa habatan. Ug ang walo sa bukiran maali kay ang walo sa bukid maabot sa tilidin. Ug kamo mag-ambiyo sama sa inyong pagkagiyo tungod sa linog panahon ni Moises nga halay sa Juda. Unya ang Ginoo nga inyong Dios mo ninyo ang tanang mga butang. Balaan uban kaniya. So, asa itungtong ang Jerusalem sa Mount Olive or bukid sa mga olibo. Now, naay nag-ingon nga o nibalik na naman ang Jerusalem na aron sa Davao, magkatultol ang mga tao. Ya, kung makatultol ko ang mga tao sa Davao, unsa ang puno pagkatultol to sa langit. So, asa man gibutan sa Ginoo sa olibo sa Davao? Okay, nahitabo na ba nga lingsibog ang mga bukid? Okay, so wala pa. Ato pa lang gipaabot ang katugyong tinuod nga Jerusalem. Ngay pagkanaog sa Ginoo, dili na mao ng Jerusalem magibutang karon sa Davao na karon sa Kalinan. Okay? So ato pa lang gipaabot ang Jerusalem tungod kay kini puloy-anan gihimo sa Ginoo, dili puloy-anan gihimo sa tao. Kanang Jerusalem diha sa Kalinan sa Davao, gihimo ra na sa tao. Okay? Gi-engineer sa tao. On the resurrection day, what kind of body will human beings receive from God? Unsa klase nga lawas ang atong madawat diha sa Ginoo o gikan sa Ginoo? Kaya kung basahon, adunay mga lawas nga nangitnon usab nga adunay mga usab adunay mga lawas nga mga yutan-on apan lain ang himaya sa mga nangitnon ug lain usab ang himaya sa mga yutan-on. Lain ang himaya sa adlaw ug lain usab ang himaya sa bulan.
ug lain ang himaya sa mga bituon kay ang usa ka bituon lahi man ug himaya sa laing bituon. Ingon usab ni ana ang pagabanhaw sa mga patay, ang gipugas madunot ra apan ang mabanhaw dili madunot. Kini gipugas sa kaulawan apan kini banhawon diha sa himaya. Kini gipugas nga huyang apan kini banhawon diha sa gahom. Kini gipugas nga yutan-on apan kini banhawon nga espirituhanon. Kung adunay lawas nga yutan-on, may lawas usab nga espirituhanon. But take note, kini gitawag nato nga lawas nga espirituhanon, wala nagpasabot ni siya nga ang uban, ang ilang hubad diini mao nga pagkabanhaw kuno sa Ginoo, dili na siya physical nga lawas. Kadto bang ghost nga maglutaw-lutaw ra sa hangin. Okay? Muna ilang una-huna nga ikabot kuno sa langit, dili na magminyo kay usaon kuno pagminyo kuno nga puros man mga espiritu. Okay? Sumunod ilang panglantaw ini nga pag abot kuno sa langit, ang ato kuno mga lawas puros na lang espiritu. Unya di naka kanagiingon nga makaminggol, makahag sa imuhang isig ka kanang parente, igsuon ba imong kaliwat, di ka kahag. Usa paghag nga puros man espiritu. Mo nilang hubad, di mo sila nga nigabot sa langit, brad, mo naman na espiritu naman tatanan. Kamu gyud mga physical kimo. Ang langit baya kay spiritual. O amo na sila nasugat ni sila. Ni kung giyon sa pagsulti nga nig adto sa langit puros spiritual. Sa espiritu tanan ang atong puy-an espiritual, ang ato pong pagkabanhaw espiritual. Okay? Now take note, igsoon ang ipasabot diri nga espiritual, ang atong kinabuhi kana bang kanang puros na espirituhanon ang atong nga pagkinabuhi. Okay? Unya diri usab atong makita nga kini atong lawas nga madunot, ilisan nga dili na madunot. O kinamay gisutan nga lawas nga dili madunot. So, dili na sa hubad sa tumay gitawag nato nga espirituhanon. Okay? Pero ang gisaad sa Ginoo sa atong gibasa na, no? Nga pipila ka mga punto nga inibalik sa Ginoo, banhawon ang mga patay, okay? Gikan sa yuta. Subot ipasabot physical, okay? This spiritual body is identical to whose body? Kung kinsa mang lawas. Okay, Philippians 3:20-21. Tanawa, nagtindog ako sa pultahan nga nagtuktok. Kung may magpatalingog sa akong tingog ug moabli sa pultahan kaniya, mosulod ako ug makigsalo ako uban kaniya. Ug siya uban kanako ang magmadaugon, tugutan nako sa paglingkod sa akong trono uban kanako ingon nga mga ingon nga ako usab nagmadaugon og milingkod usab sa akong amahan diha sa iyang trono. Okay, so sama kuno ang pangutana diha kang kinsa mo sama nga to ang nga lawas sa pagabanhaw. Unsa may pagabanhaw ni Kristo, spiritual o physical? Hello. Spiritual, physical. Kung nag-ingon ang Biblia nga mulingkod ta sama sa paglingkod ni Kristo dito sa langit, makalingkod ba ang espiritong sumala sa TV, maglapos-lapos raman gani? Pero nakita ko sa TV, espiritu, naglakaw, nga nagtsinilas. Anyway, ang lawas ni Kristo makisuunan, sumala sa kasaysayan, sa Biblia o sa kasaysayan, atong nahibaluan nga si Kristo nabanhaw dili espiritual, nabanhaw siya physical. O sa ingon ni Tomas, di ko mutuoy, hangtod nga din ako matusok ang iyahang samad. Ingon si Kristo, Tomas, tusok ka ang akong samad sa kamot o sa kilid. Pag tusok niya ninyo siya, Ginoo ko o Diyos ko. Kaya nga naman, physical na nahikap ni Tomas. Mauna nga, susama usab nga lawas sa lawas ni Kristo. Dili espiritual, kundi dili physical. Ang ipasabot sa espiritual, ang atong kinabuhian, puros na espiritual nga mga butang. Okay? Number 9, of what did Jesus insist that His resurrected body consists? So Lucas 24:36 paingon sa 43. Og samtang nagsulti pa sila ni ini, mipakita si Jesus sa ilang taliwala nga nagtindog ug miingon kanila, ang kalinaw mag-uban kaninyo. Apan sila nakurat ug nalisang nga naguna-una nakita sila og espiritu nganuman. Sa ilang konteksto di mo sila mahay tungod kay ang pagtulun-an ngadto kanila, di sila motuo nga naagyo tawo nga mabuhi. Wala pa tawo sukad nga nabuhi sa ilang panahon. So muna nga lisod gyud motuo sila gani ang mga tinun-an. Sa ilang konteksto, naglisod sila tuo ang ilang panglantaw ni Kristo, espiritu. Okay? Aton tiwas og basa. Ingon sa diri. Ug siya miingon kanila, nganong nasamok man kamo?
ug nganong may mga pagpangutana man sa inyong mga kasing-kasing, kay nakita sa Ginoo sa ilang kasing-kasing nga nagduduha sila, duwa sila mituo. So 39 ingon, tanawa ang akong mga kamot ug ang mga tiil nga mao gayud ako. Ingon sa inyong nakita nga ania kanako. Og nakasulti na siya niini, iyang gipakita kanila ang iya sa iyang mga ang iyang mga kamot ug mga tiil. Ug samtang wala pa sila makatuo tungod sa ilang kalipay o kahibulong, siya maingon kanila, aduna ba kamoy makaon dinhi? Sa salida mga igsuon nga gintroduce sa kalibutan, ang espiritu dili makaon tungod kay espiritu, okay? Pero dinhi si Kristo mingkaon. Unya gihatagan nila siya og isda og sinugba. Unya kini gidawat ni Hesus ug iyang gikaon sa ilang atubangan. Now kini nga context mga igsuonan. Ako nagtuo kong absent gyud niini si Thomas. Okay? Kaya nga naman sa libro ni Juan, dito si Thomas may abot nang hinambog ang mga disipulo, kini sila nga naa diri nga context. Unya pag ingon nila nga Thomas, ang mo pinakita si Kristo. Ingon si Thomas, di lay ko motuo. Unless nga ako matusok ang ihang kamot o ang ihang samad. So sa libro ni Juan, ato nakita nga mismo diha si Thomas iya gyud gituhan nga si Kristo, physical nga iyang nahikap, dili lang siya kanang espiritu nga naglutaw-lutaw sama sa ginto Dios sa lain nga pagtulunan or sa mga salita or sa mga radyo. So ang tubag niini naa siya unod ug naa siya bukog tungod kay siya mingkaon gyud siya og isda. Okay. Mana? Ika-10. What term does the Bible employ to describe human being in new earth? Okay? Unsa man ang pagsaysay niini sa bag-ong langit ug yuta? Kay ingon nga ang bag-ong kalangitan ug ang bag-ong yuta nga akong buhaton pabilin sa akong atubangan, nagaingon ang Ginoo, magpabilin usab ang inyong kaliwatan ug ang inyong ngalan. So si Roger kaniadto sa diri sa kalibutan pag-abot dito, Roger gyapon. No? So we don't know kay unsa ni nga ngalan kinaampoy Ginoo sa Biblia nga sulatan ta sa ngalan. Gikan sa bag-ong subang sa bulan ngadto sa bag-ong subang sa bulan og gikan sa usa ka adlaw ipapahulay ngadto sa laing adlaw ipapahulay ang tanan nga mga tawo manganhi aron sa pagsimba sa akong atubangan, nag-ingon ang Ginoo. Anyway, ang pinaka-importante niini mao ang punto nga kita mosimba sa Ginoo na agyud sa unod, okay? With flesh dili lang espiritu. Tungod kay kung unsa ang atong binuhatan kaniadto or ang atong paginawi nga manginabuhi dining kalibutan, magkaon o maoro gyud gihapon ang atong himuon sa bag-ong langit ug yuta, moalagad sa Ginoo. Gani ang adlaw ipapahulay naa gihapon atong nalakbitan nga iniabot dito sa langit di ay kining atong practice sa kalibutan nga pagsimba, mauni ang atong gipahaom ngadto sa langit nun nga puloy-anan. Kay sa likwat man kayo nang baanad ta diri nga laing adlaw Domingo pag-abot dito Sabado. Ginoo lahi lagi tumo sa kalibutan sa una. Okay. Anyway, wa man maluwas isuon nga wala mo tamod sa adlaw ipapahulay. Okay? Akong balikon sama sa kanunay nang diskutan to dire. Yang adlaw ipapahulay dili tungod kay misimba ta tungod kay angalan Sabado. Bisan pagbali-balihon nila ang ngalan ni ana kung kana ang ikapitong adlaw diha gid ta misimba tungod kay mauna ang ikapito o ipapahulay ang pulayan sa Ginoo. Okay? So unod ang tubag yan ang putana. Ika-11, what are some animals that will be there? Isa man yung mga hayop. Okay, ato ng taon. Ang lobo mupuyo uban sa nating karnero ug ang mga leopardo muhigda uban sa nating kanding ug ang nating baka ug ang leon ug ang pinatambok nga mananap mag-ipon ug ang usa ka gamayng bata ang mangulo kanila. Ang baka ug ang uso manibsib sa ilang mga nati, mag-ipon sa paglubog ug ang leon mukaon sa kumpay sama sa baka. Ang mga bata nga masuso magdula ibabaw sa lungag sa mga halas ug ang bata nga linutas mukuot sa puy-anan sa bitin. So limang anak kini mga hayupa ato man hadlukan ang uban ani. Okay, maliban sa mga baka o kanang karniro, apan kanang leon, kanang bitin, kanang bear, okay? Usa na sa mga butang ato hadlukan sa kalibutan, pag abot sa langit ato na lang sila dula-dulaan. Muna kalainan diri sa kalibutan o sa langit. So, mo ni nga mga hayop ato makita ngadto sa nangitong puloy-anan.
Ika-12, what will be the characteristic of animals of the new heaven and new earth? Unsa man yung mga kalidad? Okay, unsa yung mga batasan? Verse 25, palihog basa. Ready, go. Ang lubo, ang tinarero, magsalo sa pagsisil. Ug ang leon makaon sa dagami sama sa turong baka, ug ang buunin mong katon sa dibdib. Sila dili magdaot ug maglaglag sila sa tibok na kung bukid, tinabalaan ang galing. Okay. So dire ato makita nga ang lobo mukaon og karne. Okay? Unya ang karnero mukaon og sagbot, pero sa langit ang lobo pareho na sila og pagkaon sa karnero. Okay? Unsa pa gyud? Ang leon ang kinaon diri karne. Pag abot sa langit ang leon dito lahi, matingala ta nga naman. Ang leon dito ilang kanon sama sa gikaon sa baka. Unya unsa pa gyud? Ang bitin. Okay, dire ang bitin, ang kanon, pwede manok, pwede baki, ilaga, ug uban pa nga mga lagutmon. Okay? Lagutmon man na sila. Gagmay nga mga butang ba nga ilahang makaon. Pero sa langit ato nakita nga ang bitin dito lahi tungod kay kinaon abog. Ug matod pa sa Biblia, sila dili magdaot, maglaglag di as tibuok nga bukid nga balaan. Okay, muna ingon sa Ginoo. So, ang tubag niini dili sila mo or pwede magdaot, okay? Magdaot niadto nga syudad. Okay. Mutay lang, dili magdaot. 13. Unsa ang duha ka tahas nga mo-occupy some of our time sa atong mga oras, okay? Isaiah 65:21-22. Okay, kamoy basa ni. Ready, go. Sila matugod og mga balay ug magpuyo niini. Sila magdadamo sa mga parasan ug magkaon sa bunga niini. Sila dili magtugod ug lain ang magpuyo. Sila dili magtanom ug lain ang magkaon. Kaya ang sa mga adlaw sa usa ka kaboy nga usa pa adlaw sa akong kagapan. Ug ang akong mga pinili pagkamingulos sa pag-ayo sa bukas sila mga. Okay, so duha ka tubag. Una, sila magbuhat og mga balay. Una, ikaduha, sila pod magtanom. Pero ang nakanindot ani sa langit, dili susama sa yuta nga usahay magtanom ganita, ilugon paglain. Ang akong papa pertigyon niya sa kuha. Kay pagbalik namo sa dalakag, hurot ang iyang saging, lain ang ni-harvest. Okay, migrate mamidas Cagayan, niya amo na lang gibili ng among kanito, garden. Hurot pa na saging, ayang gihimo, iyang gipamutol tanan sa iyang kasuko. So lain ang langit, kay kita ko na magtanong, kita na po yung kaon. Okay, kita mo panday sa balay, kita na po yung puyo. Diri usahay, ilugon pa sa lain. Okay, so anyway, dito sa kapag pag yuta, magbalay gihapon ta, magtanong gihapon ta. Okay? So, 14. What special days will be set aside for worshiping God? Kung sa man kanang adlaw gilain o gigahin sa Ginoo aron nga ato sa simbahon. Kaya Isaiah 66:23, gikan sa bagong subang sa bulan ngadto sa bagong subang sa bulan, o gikan sa usa ka adlaw ipapahulay ngadto sa laing adlaw ipapahulay ang tanan nga mga tawo manganhi aron sa pagsimba sa akong atubangan, nag-ingon ang Ginoo. So magapabilin sa gihapon ang adlaw ipapahulay sa Ginoo hangtod sa langit. Okay? From human to another and from Sabbath to another shall the flesh come to worship God. So mauna ang atong himuon dito, magsimba gihapon tas Ginoo. Dili gyud mawala. Okay? 15. What will the inhabitants never see again? No, unsa may di na masulti sa mga lumulupyo sa yuta. 24. Okay, palihog kog basa. Walay lumulupyo ang ingon. Ako masakiton. Ang katawhan nga nagpuyo dito pasayloon sa ilang kasalanan. So sa langit wala nay. Okay, balatian. Nasama din sa kalibutan na ay cancer, na ay COVID, na ay SARS, na ay MERS, kung sa pambalatian nga mukuyanap sa tibuok kalibutan, nga gani mukitil o kinabuhi, unya mabalaka ang mga hingtungdan, kay panahon nga mag-COVID ka, muagi pa man ka og di ka ginhawa, di ka ginagkaon, o sa panibation sa gipang COVID, unya ikaw nga nagsudong, maghilat, mag-uol, di ka kasabot sa iyong bation. Sumuna ato ang himtang, pero dito sa langit,
wala na pulong nga unsa daw? I am sick or ako masakiton tungod kay dito sa langit ang atong kinabuhi kay perpekto na kauban ang Ginoo. 16. Okay. Where will, okay? Dapat ano siya? Where will overcomer sit? Okay? Ang 21 nagaingon, ang magmadaogon tugutan nako sa paglingkod sa akong trono uban kanako ingon nga ako usab nagmadaogon ug milingkod uban sa akong amahan diha sa ihang trono. Okay? So ang tubag ini ato nang kita, they will be granted to sit with me in the throne. Maglingkod ta kauban sa Ginoo dito sa langiton nga pulianan. Okay. 17. How big is the New Jerusalem? Unsa man kini kadako? Okay, atong basahon ni. Ready, go. Ang syudad ng kwadrado, ang iyang gitasod sama sa iyang gidatlog, ug pinaagi sa iyang sugatan, iyang gisukod ang syudad, ug iyang nagtulog, ug libo kastigil. Nagsama sa iyang gitasod, ug ang iyang gidatlog, ug ang kabulan. Gisugod sa niya ang kayo ini. Kini usab batos ug kapatan ug ulat ka maningod. Sumala sa sinugdan sa tao ang lugar sa amin. Okay, so 24,000. Okay? Duha ka libo. Okay, ang pagsukod. Ano niya, kung i-convert mo na sa itawag na to nga kilometers, 24. So usa man kadako. Siguro kailan man tatanan og ano, cubics, Rubik's cube. Okay? Kwadrado. So kung unsa kalapad mo upod kataas, ingon ana ang sukod. So kung mayon ka ato i-convert sa kanang kilometers, 24 kilometers, gikan diri sa Mindanao, tumoy-tumoy sa Mindanao, paingon sa Luzon, murag na ara na sa sukod sa mga 2,000 kapin. Okay? Kung nag-travel me, gikan diri paingon dito sa Alin, 1,000 pa man kapin. Okay? 1,007 or 800 something. So nagtuo ko nga mga 2,000 sobra ipaingon sa Luzon, tumoy-tumoy. Wala ko kita sa kilometer post dito pag abot sa tumoy sa Luzon. Pero kung ato lang taon siguro, balay lang siya sa Ginoo. Dako kayo. Okay? So dako pa, oros bulawan. Pati niluta. Kaya ato na tumban-tumban ang bulawan dito. Okay, so muna siya ang sukod no. Sa English pa, 1,200 furlongs or kuan siya sa miles, okay? So muna ang ihang sukod. What are some of the building materials of this fabulous city? Okay, muna ang mga materialis kay gihimo sa buong syudad. Okay? Unsay una? Ang paril nahimo ang batong haspi samtang ang syudad dun sa bulawan, tinaw daw bildo. So una na jasper, na itawag ang precious stone, ang foundation, unya ang gate niya pearl, unya ang street niya gold. Okay, muna ang atong tumban sa langit. So kung wa pa mo kaadto sa gitawag nila nga Jerusalem diha sa Kalinan, pwede mo maadto na entrance. Oh, pero pag abot dito walay bulawan nga tumban ha. Kuan ra garden. Oh, garden sa Eden na diha. Kung nga napo dito pwede mo ito mag zipline. Okay. Zipline mo dito kana mo to zipline god na apoy mga ilahayo po nila. Naapoy katong basta daghan ilang laagan. Pero dili parehas langit nga kanang Jerusalem yun kanaog sa Ginoo, bulawan, lunsay bulawan ang atong tumban. Okay? Pero ay mo pariltil sa Jerusalem ha? Basig yung tiltilon ba? Okay? So muna kalahian tungod kay kini nga langit ato langit kini nga pulian ato ipaabot. Ang nagpanday Ginoo, lunsay bulawan nindot kaayo. Okay, pero adto mo sa Jerusalem sa Kalinan kinaamay zipline pag abot mo sa langit. Basig wala ni zipline. Okay? 19. What will be the source of the city's lighting system? Okay, unsa may atong gikuhaan sa kahayag? Ingon pa diri sa Pedayag 21, 23 ingon sa 25. Ug ang syudad wala na magkinahanglan sa adlaw o bulan sa pagdan-ag niini kay ang himaya sa Dios mauman ang kahayag niini. Ug ang suga niini mauman ang nating karniro. Pinaagi sa kahayag sa syudad, manglakaw ang mga nasod ug ang mga hari sa kalibutan magdala sa ilang himaya ngadto niini ug ang iyang mga
mga ganghaan dili gayud takupan panahon sa adlaw kay wala may gabi didto. So kini ang context sa langit. Okay? So kinsa may kahayag sa langit karon? Ang himaya sa Ginoo pertigyong silawa. Di ba mo ingon sa Ginoo? Nga di mo makakita sa ako physically tungod kay sinaw kaayo o kanang sinag kaayo ang akong himaya sa Ginoo. Mauna inana ka sinag. Kung ang adlaw manggani mututok tas adlaw, malibat pangita pila ka seconds. How much more sa Ginoo nga perting silawa? No nga mamatay manggani ka so silaw gi kay ini kay makamatay gud. Himaya sa Ginoo. So mo ni lang gigamit dito. Wala sila gamit og adlaw. Pero ayo sabtang abot diri sa langit bayuta, okay? Mawala ang sun, okay? Ang sun ug ang earth gidesign na sa Ginoo nga mooy mo process sa gitawag nato nga photosynthesis, okay? Where will the city's water supply originate? Okay, Revelation 22 verse 1, unya ang gipakita kanako ang suba sa tubig sa kinabuhi nga tin-aw daw kristal nagbuswak gikan sa Dios ug sa trono sa nating karnero. So, out of the throne of God, gikan kana sa trono sa Ginoo. Okay. Dumay na lang. What special tree dominates the city's landscape? O unsa man katong kanang pinaka-special gyud nga kahoy? Okay? Bersikulo 2. Lata sa taniwala sa kadalanan sa syudad, sa matag dapit usab sa suba, diha ang kahoy sa kinabuhi nga may napulo og duha ka matang sa mga bunga. Namunga kini matag bulan ug ang mga dahon sa kahoy tambal alang sa kanasuran. So kita na mo kahoy sa kalibutan nga nagbunga og 12 ka klase sa bunga? Wala pa. O naay nagkalain nga hubad niini. Ang uban naglantaw sila nga kini kahoy matag bulan mubunga og lain-lain na kahoy. Like for example, karon nga January mubunga siya og santol. Pagka February mubunga og mangga. Pagka March mubunga siya og durian. O niya pagka March, April mubunga na pod siya og kanang tubo. Bunga ba ng tubo? Dili no? Okay, sige na tubo kan lang, milon. Okay, unsa pa gyud? Daghan pa mga prutas. Ingon ana, naa say paghubad nga ingon sila sa matag bulan mubunga og lain-lain nga bunga. Okay? Nagdungan yun, butho, na ako no'y durian, na ay mangga, na ay santo, nagdungan balimbing, nagdungan tanan. Okay? Unya, matag bulan, mubunga. So, kung ako'y patubagon ani, bahala na magkinaunsa, basta kay namunga. Okay? O, ator na masulbar na abot sa langit, basta kay namunga siya og 12 ka bunga. Maunay usa ka kalainan sa langit tungod kay diri di nato makita og kana siya nga bunga or kana siya nga kahoy ang dahon ni ana tambal sa kanasuran. Okay, so laktod nga pagkaistorya tree of life. Okay. Or butang diha tree of life or kahoy nga gapamunga og 12 klase ana lang para mubura. Tree of life, butang tree of life. 22. What was John shown would not be in the new earth. Okay? Unya ako nakita ang usa ka bagong langit ug ang usa ka bagong yuta kay ang unang langit ug ang unang yuta nangahanon naman ug ang dagat wala na. So ato nang gisulbad ganina nga ang dagat diri nagpasabot kini siya sa kagul-anan. Okay, dili na siya literal kundi dili simbolikal. Okay. Kay ngano man naa man gihapoy suba nga mubuswak ikat sa trono sa Ginoo ug asa man mag-end ang suba. Okay? Pag-end sa suba ngadto sa tawag ya porto kadagat. What else will not be a part of this new life? Unsa man din na nato makuan, maapil. Ug ang syudad wala na magkinahanglan og adlaw ug bulan sa pagdan-ag niini kay ang himaya sa Dios mauman ang kahayag niini ug ang suga niini mauman ang nating karnero. Okay, the temple therein for the Lord God Almighty and the Lamb are the temple of it. So muna yung tubag. Okay, pwede ra ito i-shorten o saman. Saan po i-short ani? Kopyahan na lang. Wala na space to. Okay, there in na siya. Space na siya. There and in.
Okay, muna. 24. Last 4. What activity of Satan will abruptly stop? Okay, makalit pagkahunong. O gitambog siya ngadto sa kahiladman ug iyang gitakpan ug gisilyuhan kini ibabaw kaniya aron dili na siya makapesalaag sa kanasuran hangtod nga matapos ang usa ka libo ka tuig. Tapos nga na kinahanglan siyang buhian sa makadiyot. Okay, gitambog sa kahiladman, gitakpan, gisilyuhan. Nagpasabot kini magsuon ug sa laing nga bahin siya gapos. Magapos pre yawa. Di man gani magapos tong gitawag nato nga legion sa panahon ni Kristo tungod kay dili mapugan. Okay? So gipasabot igsuon it is symbolic nga panahon igsuon sa usa ka libo ka tuig. Bihaan siya, no? Diri sa kalibutan nga siya ra gyud usa nganuman tanan ng mga taong dautan patay pa ning panahon na sulod sa napulo ka tuig kay nganuman asa man ta sa napulo ka tuig naata sa langit. Okay, gitawag nato nga nagbakasyon ta sa langit usa ka libo ka tuig. Unya diri sa kalibutan siya ra magsuroy-suroy, mauna nga binilanggo siya sa sirkumstansya, wa say matintal. So muna giingon na tiniktan siya sa sirkumstansya tungod kay ang iha monggong activity ang iyang binuhatan puros ng pagtintal. Mo bitaw na sa gabi no akong balikon nga mata gabi daghan gyud nga mga gitawag nato nga krimen ang mahitabo. Ilabi na sa kanang kaniadto nga disco. O talag sa naman disco buntag. Ang disco nga buntag kasagaran mahitabo na didto sa gawa sa nasod. No, ang ilang disco, nasa yung disco nga buntag. Pero sa ato nga Christian context, diri sa Pilipinas sa konteksto, moingag disco, gabi gyud na. Moingag night swimming, gabi gyud na. Oh, pwede po night swimming mo buntag. So, diri magsuon basta gabi gani, ilabi na og disco, daghan gyud mahitabo nganuman ang yawa makahimo gyud sa ilaha pagtintal tungod kay ang kangit-ngit ihana sa yawa, kay nga porsyon diha siya kanunay maglatagaw unya ang ngit-ngit ato mga gamit nga puros activity. Diha siya makabirada sa mga aktibidad nga iya pud nga mga aktibidad kay like so muna kalingawan sa kalibutan, okay? Mga kahilayan, so muna kadaghan krimen. Mauna panahon sa night cafe. O diha mi sa una sa Divisoria. Ang amo nga schoolmate sa high school gibunalan og kuan ang ulo beer, di nakuma, naalay na dunggaban, naalay bunalag bato, naay gipusil, halos kada gabi gyud na, kun dili Biyernes sa gabi, Sabado sa gabi, kun dili Sabado sa gabi, Domingo sa gabi. Mura na tulog adlaw man diha sa kape. Biyernes, Sabado, Domingo. Busy kina ang Divisoria. Abi niyo sa Divisoria sa una, mura na og ang gabi murag adlaw. O dito po sa Manila, sa Tondo, kanang ilang market. Ang ila po dito nga kanang market, ang kanabitong adlaw, busy kayo. Uni amilaag mi gabi aron nga dili busy. Samot man ning gabi Ay kuno sa ba dinhi mura biya pug adlaw. So, ilabihang daghan na gyud mahitabo. Yan ang gabi una tungod kay ang ngit-ngit. Iyan na nga porsyon sa kaaway nga hilabihan niyang paglatagaw o pagtintal man daghan mahitabo. So nini panahon na akong balikon, he shall deceive the nation no more. So nini panahon na wala siya matintal tungod kay binilanggo siya sa sirkumstansya o ginapos. So 25, what happens to Satan after 1,000 years? Pahuman sa usa ka libo ka tuig mo ning mahitabo. Okay, palihog atong basahon. Ready, go. Katapos sa usamang katuig, si Satanas bilang gikan sa iyang imanuan. Umutulan siya sa pagigsalag sa mga nasog nga nasa upat sa sulod sa kalibutan. Sa tugog sa magong, sa pagtiguan nila alang sa pagtiguan, kami sama sa balas sa dagat. Okay. So nini panahon na human sa usa ka libo ka tuig gitawag nato third coming. Nagbalik sa Ginoo primero second coming ang Ginoo mobalik kauban ang mga manulunda wa pa ang Jerusalem. Apan ining third coming kauban na gyud sa Ginoo ang balay nga Jerusalem. Unya himuon sa dayan-dayan, okay? Ipaibog ba? Dili pa ipatugpa sa yuta, diha pa na sa kaunangan. Unya human da ipaibog, buy-an dayon si Lucifer o kadto dayong mga minatay human sa 1,000 years minatay nga mga daotan mo ni siya ang pagabanhaw, ikaduhang pagabanhaw, okay? Gagisgutan ni Pastor Chris. Sa ikaduhang nga pagabanhaw mo ni ang pagabanhaw sa mga daotan. Unya kay mabanhaw namang daotan, naana ang Jerusalem gipaibog ingon di ang yawa. Okay, mga leaders, okay tapok ta mag-meeting ta. Kita mo ana nga Jerusalem ato nang ilugon, ato nang gubaton. Og diri pod nga tay mahitabo ang gitawag nato nga
impierno. Okay? Sa diha ilang planuhan sa paggubat ang Mount Jerusalem, adunay kalayo nga may kunsad gikan sa langit unya may tunglaw sa ilaha. Mao ni siya nga konteksto. So ang tubag niini, loose out of his prison, social, go out to deceive the nation and to gather them together to the battle. To make it short, ana lang. Okay, iyang gubaton ang Jerusalem. Okay, pwede ra, sabtar ra. Or paggubat sa Jerusalem. So muna iyang buhaton. So muna nga ikaw, panganduyag yun nga mabilong ta sa unang pagkabanhaw. Mabilong ta sa katong maghimo sa pag-adto sa langit 1,000 years. Nga naman, kaya kung di ka mabilong sa unang pagkabanhaw, dito ka mabilong sa ikaduhang pagkabanhaw. Okay? Ang kalainan sa pirmirong pagkabanhaw, sa imong pagkabanhaw, makita nimo si Kristo. Dili ang Jerusalem. Pero pagbangon galing nimo, naana ang Jerusalem, delikado yun ang imong kinabuhi. Okay? Kaya ikaduha naman na, o ikatulo naman na, nga pagbalik sa Ginoo. So, mas maayo tong pagkabanhaw na to, na ang manulunda, kanya naa si Kristo. Kanya manglupad ta sugat sa Ginoo, kay muna ang unang pagkabanhaw. Pagbanhaw alang sa matarong. Okay. 26. What is this wicked army's target to attack? Okay. Unsay gitarget niya? O bito nga sila ngadto sa lapad nga yuta. Ilang gilibutan ang kampo sa mga balaan. Ang syudad nga hinigugma apan dihay kalayo nga mikunsad gikan sa langit ug milamoy kanila. So ang ilang gipunting mao ang balaan nga syudad, ang hinigugma nga syudad. Okay? Hinigugma nga syudad. Or pwede na balaan syudad. Okay, so muna siya. Unya, hurot silang tanan, hantod nga maot-ot ang ilahang mga alawas. Okay. 27. After the lake of fire, does its work that will God do? Okay, verse 5. Ug ang naglingkod sa trono miingon, tan-awa, akong gibag-o ang tanang butang, siya miingon. Isulat kini kay kining mga pulong nga kasaligan ug matuod. Okay, gibag-o sa Ginoo, unya sa katapusan, ingon ang Ginoo, kini siya kasaligan ug tinuod. So, unsa man yung panganduyon pa ninyo nga magpuyo ning kalibutan forever and ever? Kay kasagaran ra ba sa to ang pangandoy, no? Kana ba naa sa mga fantasy nga and to live happily, na? Ever after. Okay, anyway sa mga Christian, kanato nga nagtuo sa Biblia ug sa Ginoo, ang atong gituohan nga kita di ta mo puyo nining kalibutan hangtod sa kahangturan kundi pabaguhon sa Ginoo. Unya na pagbalik sa Ginoo, kauban ang Jerusalem kana muna atong gipangandoy nga to live happily ever after. Okay? Dili ni kalibutan nga naman puro sugulanan ug gihapon ug dinhi mabag-o sa Ginoo. Mabitaw na inigbalik sa Ginoo, di gyud siya mo tunog aninyo ta tungod kay hugaw pa ninyo ta. Inigbalik niya sa Jerusalem, mo gihapon di man niya patulog hangtod na dili pa masunog kay iya man ning baguhon pinaagi sa kalayo. But we will know about him. God? No? Or what happened? Self-righteousness ato imong sa palingon without Christ. Tungod kay nahigugma ta sa atong Dios. Kana, pasayloon ka kay Diyos na may